Salan sa man, sa anak sa Espiritu Santo, amin. Among lahat ng man, salamat Ginoon, nilang adlaw, panahon ng gatag ka na mo. Padayon Ginoon, mo panalangin ka na mo, panalipod sa mga kadautan o sa dautan. Sa pamilya, mga anak o mga ko, kaubanan na mo sa community, uban pagkatiling ban sa kalibutan. Labi ng gubat sa Ukraine o sa Rusya, mahunong na, puy-puya ang ilang mga leader, aron na mahiusa ang katauhan sa kalibutan. Diyas kugmas Ginoon. Kini mong ipangayo sa ngalan ni Kristo ang Ginoo. Amen. Sa ngalan sa man, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So, maigsoon, subscribe gyapon sa Holy Four na ito nga YouTube channel. So, dili ka puso tag-asa ni tungod kay ang atong cellphone limitado sa iyahang gikusgon. Oh, sa iyahang gitawag na ito nga kini ang pagi sa nga na ni kay kamera o gig siya niya puno na ito na maglisulta sa atong eternal atong hisgutan ron din eh kining paghisgot o ang tao tulo kabahin mga itong topic tao tulo kabahin pangutana si San Pablo mingon ang pingi nga ma walay buling ang inyong espiritu kalag og lawas hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nas 2 Tesalonica 5:23. Tulo di ay gabahin ang tao. Mao na ang pangutana no ni atong tubagon ni ana kay wa gay tubag ug ang tubag sa simbahan kay di man ta maghimo og istorya nga walay labot simbahan kay kita dinhi himo man ni Kristo ang simbahan. So ang tubag sa simbahan niya na ang simbahang katoliko dunay dugma kung panudlo bahin sa tao nga ang tao nalangkob sa duha kabahin ang lawas nga material ug ang kalag nga espiritu DPD Fundamentals of the Catholic Dogma page 96 mga kaigsunan sumunang opisyal pamahayag sa simbahan nga katoliko nga di ta magsupak ni ana kay makasala ta batok sa simbahan. Sa Biblia ang tao lawas ug kalag Isaias 18. Nya si Jesus mingon sab nga ayaw kahadlok ang makamatay sa lawas apan dili makapatay sa inyong kalag. Mateo 10:28. Busa duha kabahin ang tao lawas ug kalag ug espiritu. Ang espiritu tulayng dugang tubag. Kaduha nga istansa. Ang espiritu lahi nga lahig kahulugan mo kining sunod. Pananglit miingon si kita. Umingon ta. Nilad ang espiritu si Dulyo. Nang hasi man ang iyang igsuon lain sab tungod kay maayong espiritu sa ni Padre Cupilo gipang hatag rania sa kabus ang iyang tinigom ang espiritu nga atong gi sil gisusi o gi hisgutan o gihis gutan dili espirito sa atong gihisgutan dili ni espirito nga mao ang kalag ang buot ipasabot sa unahan si Dulyo mi mainit og ulo daling masuko bahins ni Padre Teopilo nagpasabot nga duna siya'y maluluyon nga kasing-kasing mao ka na ang ikaduha no so ang ikatulo nga hisgot niini ang espiritu
nga dili kalag. Number one, may espiritu nga sa kaburingog. Ang Dios mihatag kanila og espiritu sa kaburingog. Roma 11 bersikulo 8. Ang espiritu sa kama salay masalaypon isagol sa Dios kanila. Isaias 19:14. Tungod sa garbo sa tao, misukol ang tao sa dili pagpaminaw sa Dios. Ikaduha, ang espiritu nagpasabot og kaluya og walay kadasig. Ang espiritu nag paghimanok gibukbo sa Dios kanila. Isaias 29:10. Siya ana kay walay anak, naghisgot siya og masulubong espiritu. 1 Samuel 1:15. Tungod sa kasubo sa kasing-kasing, ang espiritu nagmaluya. Isaias 10:18. So mato atong gibasa ganiya sa sinugdan. Ikato, may suon nga tubag. Ito nga, base yung biblical business o doktrina. Ang tao nga mahiligon sa o nabatasan niya ang paghimog dautan. Ang espiritu sa masalaypon. Isaias 19:14. Nagpaka bakakon ang espiritu. Uno hari 22:22. Ikaw pat o katapusang tubag mga kaigsunan, kung ang usa ka tao inspired ang espiritu sa tao, maoy mudasig sa iyang kaluya. Proverbs or panultihon 18:14. Ug ang espiritu nga gihisgutan sa unahan dili gipasabot sa ikatulo kabahin sa tao. Nagpasabot sila sa naandan pagbati o hilig sa tao nga uban niini. Dili maayo nga iapil nato ang ispag pugong pag baton o pagpanton aron malikayan nato ang dautang sangputanan. So mo kana magsuon ang atong mga tubag nining pangutana nga tulo ba kabahin ang ang tao. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, amen. Salamat Tino, daigon mga ngalan, mayaon ka, pinagi kang Kristo nga among Ginoo, amen. Sa ngalan samahan sa anak sa Santo, amen. Subscribe gihapon sa atong YouTube Holy Pore.